Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon uta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo.
magampo kita. O Heso Kristo, nagbilin ikaw kanamog handumanan sa imong pagpasakit, dinhinining katingalahang sakramento, itugot na nga moyo kami, nga simbaho namo ang santos nga mga misteryo sa imong lawas ug dugo, sa ingon nga madawat namo kanunay ang bunga sa imong pagpanaubos. Kay ikaw buhi ug hari uban sa mahanog sa Espiritu Santo, Diyos nga usahang tod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon sa katawhan, hinumdumi nga gigiyahan kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong panaw, sulod sa kapatan katuig didto sa kamingawan. Gilisod-lisod kamo niya aron pagsulay kung tumanon bagayod ninyo ang iyang mga sugo. Gilisod-lisod kamo niya o gipasagdan nga kabsan og pagkaon. Unya gihatagan kamo niyag mana, pagkaon nga wala pagayod ninyo matilawi, og sa inyong katigulangan sukad masukad. Gibuhat niya kini aron kamo makaila nga ang tao dili mabuhi sa pagkaon lamang, kundili sa matagpulong sa Ginoo. Ayaw gayud kamo pagpagarbo. Ayaw kalimti ang Ginoo nga inyong Dios nga maoy nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto, diin naulipon kamo. Siya ang nagtultol kaninyo, latas ni adtong hilabihang dakua, og makalilisa nga kamingawan, nga gipuy-an sa daghang malalang bitin og tanga. Yuta kadto nga walay tubig, apan nagpabuhagay siyag tubig gikan sa batong bantilis, aron inyong mainom. Siya ang naghatag kaninyong mana, aron inyong kanon. Pagkaon nga wala gayud matilawi sa inyong katigulangan, gibuhat niya kini aron pagputol sa inyong garbo ug sa pagsulay kaninyo alang sa inyong kabulahanan. Ang pulong sa Ginoo. Taiga ang Ginoo, Jerusalem. Taiga ang Ginoo, O Jerusalem, taigang imong Dios, O Sion, kay iyang gilig-on ang mga trangka sa imong mga gangaan, iyang gipanalanginan ang imong mga anak, sulod kanimo. Gitugot niya ang kalinaw, sulod sa imong mga utlanan. Ibuhong ikaw niya sa labing mayong trigo. Gipadala niya ang iyang sugo ngadto sa yuta. Makusog ang pagdagan sa
Isangyaw ang iyang pulong ngadto kang Hakob. Ang iyang mga balaod ug mga gimbutan ngadto kang Israel. Wala siya maghimo sa ingon sa laing nasod. Wala niya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Hallelujah. Taiga ang Ginoo. Jerusalem. Kinutlogi kang sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Ang kupa sa panalangin nga tungod niini gipasalamatan nato ang Dios. Dili ba kini pakigambit man nato sa dugo ni Kristo inig-inom nato gikan niining kupa? O dili ba pakigambit man nato sa lawas ni Kristo inikaon nato nining pan nga atong gipikas-pikas? Sanglit may usa lamang kapan, kitang tanan bisan daghan, usa lamang kalawas, kay nakigambit man kita sa usa lamang kapan. Ang pulong sa Ginoo. Palihog manindog alang sa sekwensya. Nawa ang pan sa mga anghel na himong kalanon sa lumalangyaw, sa pagkatinuod pan kini alang sa mga anak, o kinahanglan dili ilabay ngadto sa mga iro. Giunhan kini pagpakita pinaagi sa tipo, diha nga si Isaac gidala nga usa ka halad, diha nga ang usa ka nating karnero gigahin alang sa Pasko, ug diha nga ang mana gihatag ngadto sa mga Hudiyo sa karaan. O Jesus, maayong magbantay ug magtuod nga pan kaloy kami, alimahi kami ug panalipdi, itugot nga makakaplag kami kalipay, diha sa yuta sa mga buhi, nasayod ka sa tanang mga butang, makahimo ka pagbuhat sa tanan, pakan-a kami diha sa yuta, himo-a kami nga imong dinapit dito sa langit, kaubang manununod nimo ug abyan nga mga lumulupyo dito sa langit. Amen. Hallelujah.
Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanin. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ni ka, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudiyo, "Ako ang paan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ni ining paan dili gayud mamatay. Ug ang paan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan." Nakahaling kini og mainit nga panaglalisay sa mga Hudiyo. Unsaon man ni ining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon, nangutana sila. Si Jesus mingon kanila, "Sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, o dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makaboton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug mainom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya ang akong unod mao ang matuod nga kalanon, ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug mainom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan mao'y nagpadala kanako ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang paagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon ni ining maong pan mabuhi sa dayon." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan gudhan ni Kristo, karong adlaw, karong Domingoha, atong gisaulog ang kapistahan sa Corpus Christi, ang labing balaang lawas ug dugo ni Kristo. Kini nga kapistahan nagdapit kanato sa pagpamalandong sa usa ka labing dako nga gasa nga gitugyan ni Jesus ngadto sa iyang simbahan, ang balaang Eucharistia. So kini mao ang sakramento sa iyang mapadayunon nga presensya dinhi kanato. Nga diha sa Eucharistia si Kristo nagpabilin uban kanato, dili lamang isip handumanan sa iyang presensya, kundi isip tinuod nga presensya nga nagapakaon, nga nagatagbaw, nagaayo ug nagaluwas kanato. Maigsoon ang Eucharistia mao ang handumanan sa paghalad ni Kristo sa iyang kaugalingon ngadto o didto sa krus. Ug pinaagi niini natuman sa Ginoo ang iyang saad nga magpabilin uban sa iyang katawhan hangtod sa kahangturan, hangtod sa katapusan sa panahon. So sa matag sa ulog sa balaang misa, sa Santos nga misa, gidala kita ngadto sa misteryo sa gugma sa Dios. Dinhi iyang gipakita, iyang gihatag ang iyang kaugalingong lawas ug dugo, isip pagkaon alang sa atong panaw padulong sa kinabuhing dayon. Sa unang pagbasa atong nadungog nga gipahinumduman ni Moises ang katawhan sa Israel kung giunsa sila giatiman sa Dios sa ilang panaw didto sa kamingawan. 40 days journey didto sa maong kamingawan. Usa dihang gikutom sila, gipakaon sila sa Dios, pinaagi sa pan nga gikan sa langit, ang mana. O kining maong milagrosong mana mao'y nagapalig-on kanila sa ilang lawasnong panginahanglan. Apan kini maigsoon o kadtong kasinatian,
nagatimaan lamang sa mas dako pangagasa nga umaabot. O gipakita kini sa atong ebanghelyo karon, diin gipadayag ni Jesus ang iyang kaugalingong isip tinuod nga pan nga gikan sa langit. Dili sama sa mana nga nagahatag lamang sa kinabuhi sulod sa usa ka panahon. Si Jesus nagatanyag og pagkaon nga nagahatag og kinabuhing dayon. Mingon siya, ako ang pan sa kinabuhi nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Sa iyang pag-ingon nga siya ang pan sa kinabuhi, kitang tanan gipahinumduman nga walay bisan unsa nining kalibutana ang makahatag og katagbawan, bisan unsa nining kalibutana ang makatubag sa labing lawom nga kagutom sa kasing-kasing sa tao. Kanunay kitang mangita og katagbawan, pinaagi sa mga bahandi, pinaagi sa dungog, o pinaagi sa mga kalibutanhong butang. Apan bisan unsa pa kini kabililhon, dili kini makahatag og tinuod og malungtarong katagbawan ug kalinaw sa atong kinabuhi. Mao bitaw nga giingon ug gisulat ni San Agustin sa iyahang Confessions, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." Gibuhat mo kami alang kanimo, Ginoo, ug ang among kasing-kasing magpabiling walay pahulay, dili mo pahulay hangtod kini mo pahulay diha kanimo. Only Christ can satisfy the hunger of the human heart, because only Christ can give us the fullness of life for which we were created. Mao na mga igsoon, mangutana usab kita sa atong kaugalingon. Do I truly hunger for God? Or unsa ang gipangita karong sa akong kinabuhi nga makatubag sa lawom nga tinguha sa akong kinabuhi, sa akong kasing-kasing? Do I long for the bread that gives eternal life? Atong pangutanon ang atong mga kaugalingon sa atong pagsaolog ni ining maong Eucharistia. O mga igsoon, atong hinumduman usab nga gitanyag ni Jesus ang iyang kaugalingon diha sa Eucharistia isip pagkaon alang sa atong panaw sa pagtuo. Ug sa matag higayon nga mudawat kita sa balaang Eucharistia diha sa maong communion, dili lang lamang kini simbolo sa atong pagdawat sa presensya ni Jesus, kundi atong gidawat mismo si Kristo nga buhi diha taliwala kanato, ang iyahang tinuod nga lawas. Siya mosulod sa atong kinabuhi aron kita lig-onon, aron kita hatagan og kalipay, paglaom ug dat-on diha sa panag-iusa ngadto kaniya. In other words, ang Eucharistia usa ka misteryo nga magabag-o sa atong kinabuhi. Mao kini mga igsoon ang giingon ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa. Gitudluan kita niya nga ang kupang nga sa panalangin o atong gipanalanginan ug ang pan nga gipikas-pikas usa ka pag-apil sa lawas o dugo ni Kristo. So pinaagi sa Eucharistia, nakigambit kita sa kinabuhi ni Kristo kung nahimong usa kalawas diha kaniya. Mga igsoon, sa matag pagdawat nato kang Kristo diha sa Eucharistia, gitawag kitang mahimong sama kaniya. And we are what we eat. To receive the Eucharist means allowing Christ
to shape our lives. Ang pagdawat sa Eucharistia nagpasabot sa pagtugot ni Kristo sa paghulma sa atong kinabuhi. It means becoming people who are willing to be broken, to be shared, and to be poured out in love. Nagtawag kini kanato sa pagkinabuhi sama kang Kristo. Sama sa pagkaton, sa pagpasaylo, sama sa pagpasaylo ni Kristo, sa pag-alagad, sama sa pag-alagad ni Kristo, sa paghigugma, sama sa paghigugma ni Kristo. Mga igsoon, mao kini ang hagit sa atong kasaulugan sa Corpus Christi. The Eucharist is not meant to remain within the walls of the church. It must become visible in the way we live. Human kita makakaon, makadawat ni Kristo diha sa Eucharistia, gipadala kita aron pakauno usab ang uban pinaagi sa mga buhat sa kaluoy ug gugma. Sama sa iyang pagtugyan sa iyang kaugalingon alang kanato, kitang tanan usab gitawag sa paghatag sa atong kaugalingon alang sa uban. Ang lawas ni Kristo nga atong gidawat diha sa Eucharistia kinahanglang mahimong lawas ni Kristo nga makita masugatan sa kalibutan pinaagi sa atong mga pulong, sa atong mga buhat sa tibuok kinabuhi. That is why, my dear brothers and sisters, every Mass ends with the words, "Go forth." Panglakaw kamo, panglakat kamo. Having received the bread of life, we are sent to become bread for others, to become bread for a hungry world. O mao kini ang atong tahas, mao kini ang atong misyon isip mga Eucharistikanhong katawhan sa Dios. Samtang atong gisaulo kining balaang kapistahan, atong baguhon ang atong pagtuo sa tinuod nga presensya ni Jesus diha sa Eucharistia. O hinaot nga ang pan sa kinabuhi nga atong pagadawaton karong adlaw nining santos nga misa magbag-o kanato aron mahimo kitang tinuod nga mga tawo sa Eucharistia. Mga tawo nga andam mo paambit sa atong gugma alang sa kaayuhan sa uban ug sa kinabuhi sa kalibutan. Amen. Manindog ang tanan ug atong isangyaw ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa matuod nga Dios, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya na nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kalawasan, bikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. To siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw labanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misakas siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga maymayaon ang paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang mga hatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak. Gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan.
Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios ang labing makagagahom nga amahan, nga mihatag kanato sa iyang bugtong anak nga atong matuod o buhing pan. Ug moingon kita, pan sa kinabuhi dungga kami. Pan sa kinabuhi dungga kami, nga ang katawhan sa Dios nga nag-ambit sa usang pan, magkahiusa diha sa pagtuo, sa buhat ug sa pagkaluoy, magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi dungga kami. Nga ang tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan, magkahiusa diha kang Kristo, pinaagi sa santos nga Eukaristiya, magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi dungga kami. Nga ang tanang miambit ni ining Eukaristikanhong kasaulugan, mga tungdanan sa mga kabus, ug sa mga huyang sa katilingban, sa mga gisakit ug sa may mga balatian, magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi dungga kami. Nga ang tanan nga kauban nato sa pagpangaon matag adlaw, atong hatagag panahon ug pakitaag interes alang sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi dungga kami. Nga hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan, magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi dungga kami. Alang sa kabatanunan, nga unta mamati sila pag-ayo sa tawag sa Dios, ngadto sa pagkabalaan, o magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi, alang kaniya, pinaagi sa bukasyon sa pagkarelyoso o pagkapari, ilabi na sa order ni San Agustin, magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi dungga kami. Nga isipon unta sa Dios nga takos ug mapuslanon alang kanato nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa mga kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi dungga kami. Alang sa mga katuyuan sa atong Santo Papa karong buwana, nga ang paugnat sa kusog mamahimong paagi alang sa panagdait, panagtagbo ug dialogo, taliwala sa mga kultura ug mga nasod, ug nga mapasiugda unta kini sa mga mithi sama sa respeto, panagiusa ug personal nga kalambuan, magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi dungga kami. Nga sa mga nangamatay karong adlaw, ang santos nga Eukaristiya nga ilang gidawat dinhi sa kalibutan, mahimong pasalig sa ilang umaabot nga kabanhawan diha sa himaya, magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi dungga kami. O Ginoo, paminawon ka sa mga pag-ampo, mapaminawon ka sa mga pag-ampo sa imong mga anak. Dungga ang among mga gipangayo diha sa tumang pagsalig, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Nagbibigay
igsoon, pagampo kamo aron nga akong ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ihatag sa imong simbahan ang mga gasa sa kahiusa ug kalinaw, nga sa katingalahang paagi, mao'y gipasabot ubos sa bayhon, niining mga gasa nga gihalad. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matano. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Siya mao ang matuod ug tunhay nga pari nga nagtukod ning sakripisyo nga walay katapusan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon nga biktima alang sa among kaluwasan. Ug gitudluan kami niya pagbuhat ni ining halad alang sa iyang handumanan. Aron sa pagkaon namo sa iyang lawas nga gihatag niya kanamo, kami mabaskog o sa pag-inom namo sa iyang dugo nga giula niya alang kanamo, kami mahugasan ug mahinlo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel sa langit, magsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Pipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini o Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo.
paghandom sa kamatayon ug pakabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Oy, mo
Ginoong Kristo nang ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kapuputon, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta karon ang atong panagdait ug panag-inigsunay. Ginimaw sa Jesus ang pan sa kinabuhi, ang kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko ang may kapalawat kanimo, ako ani pangulong lamang pangaayo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Himuaw Ginoo nga matugob kami sa kanunayng pagpahimulo sa imong pagka-Dios, nga gilarawan sa among pagkalawat karon sa imong bililong lawas ug dugo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Nasudnon nga pagampo alang sa kalamdagan, pagkakabig o pagbag-o. Mahigugmaong Amahan, Diyos sa kamatuoran o katarong,
Imong gipadala ang imong bugtong anak si Jesucristo nga pinaagi sa iyang misteryong Pascual. Nagpadayag sa imong kaluoy ug gipaghiuli kami kanimo. Miduol kami kanimo og nangayo og kaayuhan sa pagkamatarong pagbag-o alang sa among nasod. Ang among nasod nagbarog sa usa ka lisod nga kinasangan. Nakita namo nga ang kamatuoran gisalikway, ang hustisya nalangan ug ang pagabahin-bahin nagapaluya sa pundasyon sa among katilingban. Nagampo kami alang sa mga gitugyanan sa pagpangulo. Tawga sila pagbalik ngadto sa ilang balaang katungdanan. Hinaot nga sila moalagad uban sa pagkamatinud-anon, katarong o kaluoy. Hatagi sila og kaalam aron makalihok sila uban sa maaninawong paghukom, kalig-on sa pagkalahutay uban sa integridad, ug ang pagkamapaubsanon aron dili makita, mangita og panimalos, kung dili pagkamatarong, dili personal nga ambisyon, kung dili ang kaayuhan sa tanan. Pasayloa kami sa pagpiyong namo sa unsay matarong, sa pagdawat og mga pasangil, pulis sa pagkamay tulubagon, ug sa pagtugot nga ang pagkawalay paglaom ug pagkabahin-bahin, makapaluya sa among paglaom alang sa imong katawan. Giila namo ang dagang higayon nga nagpabilin kaming hilom at ubangan sa kasaypanan, sa dihang gipili namo ang kasayon kaysa konsensya, ang kahadlok kaysa kaisog ug kawalay pagtagad kaysa responsibilidad. O Espiritu Santo, baguha ang among mga kasing-kasing, ug lamdagi ang among mga hunahuna. Ibalik kami gikan sa pagkawalay pagtagad ngadto sa kaluoy, gikan sa kahilom ngadto sa matinud-anon nga paglihok, gikan sa pagkabahin-bahin ngadto sa panaghiusa, o gikan sa kawalay paglaom ngadto sa paglaom. Tuloy kami sa pagpanalipod sa kamatuoran uban sa gugma, sa pagtinguha sa hustisya uban sa kaluoy, o sa pagkahimong instrumento sa kalinaw o pagkighiuli. Idanag ang imong kahayag sa among nasod, ayuha ang mga dabungkag ug ang mga nasamdan, ug pagbangon og usa ka katawhan nga dili ibaylo ang kamatuoran alang sa kaharuhay. Niitugyan ang pagkamaayo ngadto sa kahadlok. Hinaot nga kini mahimong balaang panahon sa pagkakabig ug pagbag-o alang sa among nasod. Aron mahimo gayud kaming usa ka nasod nga nagkinabuhi diha sa pagtuo, paglaom ug gugma ubos sa imong amahanong pag-atiman. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Santa Maria, inahan sa katawhang Pilipino ug reyna sa kalinaw. Giyahi ug pangaliupo alang kanamo sa kanunay. San Lorenzo Ruiz ug San Pedro Calungsod. Iampo ninyo kami. San Miguel Arcangel. Iampo mo kami. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ido ko ang mga ulo ug ato pangayoon ang panalangin sa Dios. Ginoong among Dios, imong gihatag sa imong katawhan ang tinuod nga pan sa langit. Sa kaligon ni ining pagkaon, itugot nga magpuyo sila kanunay sa imong kinabuhi ug mabanhaw sa katapusang adlaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Nahala na nato ang santos nga misa, dada ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mayong buntag sa tanan.